Pasado na sa second reading sa 20th Davao City Council ang pag-amyenda sa Annual Subsidy for Senior Citizens Ordinance. Diin, posibleng modoble gikan 1,500 pesos ngadto na sa 3,000 pesos ang madawat nga annual subsidy sa mga senior citizens sa syudad. Ano ang report ni Argel Relator? Nag-inusara na lang nga nagpuyo ang 85 years old nga si Lola Isidra ni ining iyang balay sa Davao City. Naminyo naman god ang iyang mga anak ug hagbay rasab nga mipanaw ang iyang bana. Nagadawat man hinuon siya og annual subsidy gikan sa City Government of Davao. Buot unta niyang mopalit og vitamins, apan wala matud pa siya ikapalit. Sanglit alang lang ang iyang ginadawat nga annual subsidy sa iyang konsumo. Kadawat kung maghatag na. Usa ang imong ginapalit na isip ang social pension? Pangkuan, konsumo na ako. Ang silingang si Lola Leonita, nga 74 years old na, ginahatagan man kuno siya sa iyang mga anak o ginagmay. Apan mas maayo gayod nga adunay madawat siyang annual subsidy. Palit og bugas, palit og mga kanang kaplas. Nya, nay amo kung kano namo mga palit og mga sudanon. Gikalipay nila ang balitang aprobado na sa second reading sa 20th Davao City Council ang pag-amyenda sa ordinansa nga nagahatag og annual subsidy sa tanang kwalipikadong senior citizens sa syudad. Lakip sa gi-propose nga amendment nga isaka gikan sa 1,500 pesos ngadto na sa maximum nga 3,000 pesos ang annual subsidy sa mga senior citizen. Depende sa availability sa pondo sa gobyerno. Kini human nakita sa konseho nga nagkataas ang presyo sa maintenance, lakip ang tambal. Sa pagbalik sa sesyon sa 20th Council, nakatakdang ipasa kini alang sa third and final reading ug ipatuman sa higayong mapirmahan na sa mayor ang ordinansa. Ana sa hapit 169,000 ka senior citizens sa syudad ang makabenepisyo niini. Buta nga gikalipay sa mga senior citizen uban sa tinguha nga mapasana ug mapatuman na gayon kini. Mas maayo kung mauhon. Ako ikapamalit po konsumo sa tanan gamit sa balay. Ako aram ang yung isara. 5 taon makadawat taon, sir. Sa karakong tabang ni hay, dako yung madawat. Salamat taon nga nakadawat mig dako-dako. Ang ipalit og mga kuan sa mong balay kay wala naman ko'y bana. Ang akong nagbuhi nako kung mga anak ra. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.